uban ijang ante. Moto sila sabay sa ijang mama si Rio Lakaran nga naa sa Hong Kong. Shout out diha dari Rio. Oh, nindot na ani Oh, agarang apartment color. Nana na tungod laha dari Rio. Biar na. Ano na Saglunon. Diyan na may Rio. Hi, Day. Anjung bentag. Diapot mi dare. Dia ijang daga mong giat. Manumbag na. Narabay si nimo day. Wa pa na man pero dira na hibawan mahuman na. Hala, madam, atong buntag agi mong buwak buyag na nangahabog na Makaroon kay Domingo man. Di ba agi mo kusina kay nabalhin no? Ay okay na good na bisag di temporary kanindot man Wow! Nanindot ang imong kana, imong sala nabalhin na. Hala na, dugay na miwa ka ari. Oh, lagi dagun mo ari day. Arang kadagan. Di apa imong kuan ba kaning tao nga Imelda ni no? Bawo sa taw nga. Imelda. Oh, Imelda Marcos ni. Arang jeni kahimungaon. Wow. Hala na ay yellow na Lami isim. Pwede ba nga jud isim Emilia? Yay! Naara ba ijang gipakuan sa ijang abuhan? Ang isim Emilia aron jeni kahimungaon dugay na ni imong taong. Ana guro na tuig na nakapin. Huti abay tuig kapin. Aron jeni kahimungaon. Lagi wa gani na to. Wow! Himungaon jud kaadyo. Hala mo ning yellow na. Ikaw day, kailangan ka. Paliwaton. Gibadyo na ganig. Ay, ginaan na may mga dahon. Sino na migas na ron. Oh. Bis na ilaga. Ay, mauni nga, agtangki Asa ko na may no. tangke rin? Nawa ko no. Yung dagan magtangki. Tiaw. Wala tangke. Saan pa kaalang sa tangki? Ano day? Bawa din yung tangke. Kasi tangki katong gamay. O gamay, like ko no. Pero, ang arang day Alam dahil. ko interior. Ito siguro single katong gamay ba? Ay, di kawat so day siguro kay mama ni. Katong gamay. Wa na kay diara yung burner na. Wa na jud. Kung gamay kayo. Kinsa may nakuha adto oy. Nadol tos bahay ato ni hugasi day. Atong kuan, pasiritan atong hose. Uy, nindot ka aja imong bay. Uy, sabi kay mo saod ko. Kay mo tanan na po ko si Jang buwak. Haleluya. Wala Wala lamay, komportable. Pura bujag. Kay nakatulong mo. Nga naakain ko na ang gajig karon kay Domingo. Di duty kung Domingo masabaran. Oo, naay po ijang lababo. Arang ka itik. Nasa meron? Sikin sa man. Banda si. Kuan nagpaayos mo tikab. Siya ato si. Na-arrange na dyan imong buwak. Ha? Ako to sa Ano luaga na sa sala? Duwa ta sa anak na. Ano luaga na sa sala ba? Butang sa lang ato kay arong ma-process na. Oo, arong na ni kurinti ni Dairio. Wa pud may kuryente. Wala ko yawa po rin isang buwak. Ay, solar di ay ni. Lingkod sa mo dato sa ka. Di nati apo jag mga saka paming malingkod sag din na. Magdali ra day mo. Wala agapad. Magkuha na to kuno niya. Kay mananaw sa ko si Jang buwak guys. O gani naman na ibutang sa ila ha. O ano na lang na. Ay ani na lang day. Mauwaw ko sa Dairio nimo. Subay mauwaw ka ang pinalit ni baby. Ingin sa, mauwaw man ko dito sa nila, magbutang sa balde. Kanang sa lababo nila day, anak manghugas. O dili lang day, naguman ako day. Karon. Oh. Mauwaw lagi ko no si Janimo. Kay nindot agi imong buwak ba makalandong. Kana na Baon nila. Di ana me.
Okay. Di aname, maara to. Di aname. Okay, day amping mo day. Uli uli na may gikan na may day sa kuan. Ato may sa kabawan. Sa bayan ni Dario. Tuan na sila day. Maara to guys. Daghang salamat.